Did you are good, your mercy endures forever. Gusto po may among ihatag, diha kanimo Ginoo. Mayroon may Lord, kulang pa man ang mga word ng mga pagpasalamat, Lord God, sa imong ibuhat sa mga kinabuhi. But Lord Jesus, amo pinatinguha sa mga tag-usa ka mga kaugalingon na amo kang mapahimo ang Ginoong Diyos. Hallelujah. Church, dahil ang Diyos sa inyong tibuok na kinabuhi, sa inyong tibuok na kasing-kasing, ado naman tayo mga suluran sa kinabuhi. Ito na ihatag sa Diyos ang tanan. Tungkol kay ang atong Diyos mo lamang atong isaligan, mo ay makatabang anhiga nato igsuon. Mayroon sa itong mga kaugalingon, Lord, basta ikaw ani ang kanamo, dili ko mahimong maluya dito. Amen. Amen. Hallelujah. Basta ikaw ang mga Ginoo. We are secure in Jesus. Salamat po. Sa makasapa, ikaw ang isaligan, Ginoo. Ikaw ang isaligan. Yes, Lord Jesus. Tanan ang masuliran, ikaw nagkatawa. Ikaw ang mga alito, ikaw ang mga pag-ampo, mga pagpasalamat mo din sa pagbuhit na Diyos.
kay ikaw puno sa bunga na wala'y katapusan. O Diyos, hanggang ko ang bunga mo. O Diyos, mahigong naon sa tanan, tapos kang dagulo, sigaw mo halaran. Ang tanang ganda tinatangin mo kanino, ang kinabangin mo, O Diyos, ani mo lamang tinawin. Diyos, mahigong naon sa tanan, tapos kang daigulo, sigaw mo halaran. Ang tanang ganda tinatangin mo kanino, ang kinabangin mo, O Diyos. Yes, pinabuhi ko, Diyos, para kayo mo lang. Yes, Jesus. Kayo mo lang ang pagkakas. Ang pagkakas mo, Ginoo, kinabuhi sa mga pusa na mudamot kanino. Tubig ka sa katagbaw, tubig ka sa katagbaw, wala'y katapusan, wala'y katapusan. Kanino na tatagdamo, ang puno mo Ginoo, Ginoo, kinabuhi sa matapusan na mudamot kanino. Tubig ka sa katagbawan, wala'y katapusan. Pagkanindot nga dagang damot, ibabalik ang kauhan sa tubig mo.
Tagbawa kami kini. Igsuon, hallelujah sa iyo. Kasunod, nalitaw pangapunod sa presensya sa Diyos. We worship you, Lord.